awit. Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang naniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng mahilig ka? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Suriin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? Kay daming iniisip ang tao sa buhay ay hindi pa makontento. Nais mo bang maging ganito ang mga gawa mo, na hindi ka lugod-lugod sa Diyos na may likha sa'yo? Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang naniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng mahilig ka? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Sabihin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? Wala nang pasakit at pagluha, at dadalhin kanya sa kahariang di mawawala. Handa ka na ba sa pagdating ng mahilig ka? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Sabihin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? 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 Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding.
pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapos. Maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw, welcome na usab sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kalaygon ang Dios nga naghatag ka nato kadasig, naghatag ka nato kalipay, labaw sa tanan, nagbantay og nanalipod sa matag usa. Ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa tumboy nga Dios nga maoy nag-uban ka nato. Magampo kita. Ang magpabiling Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Dios nga maoy nag-atiman ka namong tanan. Padayon mo kaming giproteksyonan. Padayon mo kaming gibantayan o gialimahan sa imong mga pulong, mga mensahe nga kanunay namo nga nadunggan. Imo kaming gipanalanginan sa imong mga pulong nga mohatod kanamo sa kinabuhing wali katapusan. Bless Ginoo ang matag usa nga sa amo karong panag-uban among maagkog mabatunan ang imong mga pulong, ang imong mga panalangin sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga paday nagpanalangin kanato. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa maayong panglawas. Og welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin na usab sa ato nga panag-uban. Iatubang ang mga kalisod, isagubang mga unos ug balot, apan ng limbaso wa mahuti kusog. Tunok ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay naa ka Ginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdayon nimo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat. Mayo nga buntag, mayo pakig-uban ni Indar Dorlin in Cabo Tinsay. Matud pa, good morning Pastor. Shout out lang ko diri sa akong mga kauban sa simbahan. Pastor nga magauban namo kanunay ang Ginoo diri sa among Purok, Kuri, Barangay Pandanon, Salvador, Benedicto, Negros Occidental. Maayo nga buntag ni Sister Rose Datuon niyo. Good morning Pastor. God bless uban sa imong pamilya. May buntag atong igsuon nga nanuka diha sa Malaysia ang Dios magpadayon sa pagpanalangin. Bang ang mga kalisod, isagubang mga unos ug balot, apan ng limbaso wa mahuti kusog. Mayo nga pakiguban ni Jocelyn Alvarez. Good morning Pastor. Salamat sa Ginoo sa mga grasya ug sa mga panalangin ng Ginoo. Dalaygon sa tanang panahon. Si Alan Opingo matud pa, good morning Pastor ug salamat sa pulong sa Ginoo. God bless Pastor uban sa imong pamilya. Ikabalos ko, Gika ni Real Gara, good morning Pastor. Dili ko katanaw sa imong live kay naa sa eskwelahan. Naghatod sa akong anak. Mo-replay lang ko. Unia Pastor from Toledo. ikabalos ko, Mayo nga pagiguban, pag-usab ni Inday Dorlin. Request awit makalangit dalang panan og milagroso. Si Norberta Yotratsi matod pa, good morning Pastor og sa tanan nga followers ning imong ni imong programa. Dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanato. God bless us all watching her in Bindoy. Mayo pagiguban Estrella Casas. Maayo nga buntag Pastor og ilabi na sa atong buhing Dios. Si Lorena Traya, good morning Pastor Gideon. Ngutana ko nimo unsay meaning aning damgo. Mura og balay man siguro og payag na sunog daw karon nangayo ko og tabang
di ko karon na tabang di karon na ay niabot duha ka batan-on ug usa ka papa man. Siguro to basta tulo sila kabuok pastor karon ang gasol daw kay gigaid man siguro to di karon akong gigulgol o kutsilyo o giitsa kay nagkalayo naman mauto pag-itsa nako sa gasol ni dako ang kalayo pero kami daw safety man. Salamat pastor. Mahitungod na sa kahimtang sa panginabuhi. Pero salamat sa Ginoo, bisan ko na ay mga kawaladon sa mga source of income, apan ako nagampo nga padayon ang Dios nga magapanalangin kaninyo. O usas ako ang gidasig nga idangop iduol sa Ginoo ang mga source of income nga gipil sa Dios inyong kinabuhi nga walay mga kadaot, walay mga kanabitang dili itugot sa Dios ang unsa may mga gipakita sa imong damgo. Si Genesis Zion, morning pastor watching while nag-refill og tubig. Shout out from Lama Consolacion. God bless pastor. Ang pulong sa Dios maoy atong kinabuhi. Mayo pagiguban ni Sister Maria Presente. Good morning pastor ug sa tanang na minaw karon. Mangayo ko prayer sa tanan akong mga shiran unta magpakabana sila sa pulong nga ilahang madungog karon og maghatag kanila og kalig-on sa pagtuo diha sa Ginoo. Salamat kayo no sa imong pag-share Sister Maria. Si Marlene Garganera, good morning pastor. Gideon, pwede ko paampo pastor nga na maayo akong gibati karon kapoy ang lawas. Sige, pahaway ako ang dadonas sa mga pag-ampo niya pahuway lang gyud usa pa kay ang kini atong lawas na kinahanglan po ginig pahuway. Sister Teresa Masagid Madanaw, good morning. Og si Risa Hogoder, good morning pastor. Si Paps Jilon Manggito Garcis, maayong nga buntag pastor. Mao pa jud paghuman ako replay sa live nimo pastor gabi dalaygon ang Dios pwede mo request pastor kanta gikanta nimo atong naay nag-birthday. Okay. Atong birthday songs. Okay. Salamat kaayo brother Brother Jilon. Salamat kaayo sa imuha nga pag-uban. Ug ang Dios padayon mag-atiman magpanalangin kanimo. Sa atong panag-uban mga kaigsuonan, musugod ra kog sayo sa pag hatag og panahon sa pulong sa Dios aron ato ang mahimay-himay pag-ayo ang mga pagtulunan og mga mensahe nga gibilin sa Dios dihas bala ang kasulatan o kining maong mensahe alang kinistanang mga sulugoon ni Kristo. Ilabi na gyud sa mga kaigsuonan nga nagdalag simbahan, nagdalag mga buluhaton diha sa mga simbahan or tigumanan. Mao ni mensahe nga atong gikinahanglan kay dinhi sa ato karon nga panag-uban ang mensahe nga atong madunggang magkatunan magtudlo aron mahimo tang maayong sulugoon ni Kristo. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Akong gihangyo matag usa sa pag-abli sa inyong Biblia o paghatag sa inyong igdudungog kasing-kasing kunahuna sa atong pagpaminaw karon sa pulong sa Dios. Ako nagtuo nga ang Dios magpanalangin kanato o kanimo kanatong tanan ilabi na sa atong mga kigsunan nga mo replay nining maong programa. Ang atorong hisgutan mga kigsunan nga mga pulog mga mensahe mabasa diha sa unang Timoteo kapitulo 4 gikan sa 6 hangtod sa bersikulo 10. Mas maayo ato na lang ning diretso og 16 para ato ning mahimay-himay. Akong gidasig ang matag-usa sa pagkuha sa inyong Biblia ug atong sugdan kini diha sa paghatag og panahon
sa pag-abli sa atong naunang kasing-kasing alang sa mga pulong sa Dios. Unang Timoteo Kapitulo 4 versikulo 6 nag-ingon, kung itudlo mo kini sa mga kaigsuonan, mahimo kang maayong sulugoon ni Kristo Hesus. Makita nila nga ikaw na matuto sa mga pulong sa pagtuo ug matuod nga pagtulunan nga imong gisunod. Apan likay ang mga hinimo-himong sugilanon nga dili angay isugilon. Hinunoa bansaya ang imong kaugalingon sa kinabuhing Dios non. May kapuslanan ang pagpaugnat sa lawas, apan ang espirituhanong pagpaugnat mapuslanon alang sa tanang butang. Kay makahatag man kini kanatog kinabuhi karon og sa umalabot. Tinuod kini nga panultihon nga angay dawaton og tuuhan sa hingpit. Tungod niini nang limbasog og naghago kita pag-ayo, naglaom kita sa buhing Dios nga mao ang manluluwas sa tanang tao, labi na sa nagtuo sa Ginoo. Isugo og itudlo kining mga butanga, ayaw itugot nga tamayon ka tungod sa imong pagkabatanon. Hinuno, himua hinuon nga imong kaugalingon nga panag-ingnan sa mga magtotoo, pinaagi sa imong pagpanulti, sa pamatasan, sa gugma, og sa pagtuo og sa kaputli, pagkugi sa pagbasa sa kasulatan at tubangan sa kadaghanan, ingon man sa pagwali o pagtudlo hangtod nga moanha ako diha. Gamita ang espiritu ng gasa nga nadawat mo sa dihang nanulti ang mga propeta, samtang nagpandong kanimo sa ilang mga kamot ang mga kadagkuan sa simbahan. Ug buhata kining mga butanga nga matinud-anon gayod aron makita sa tanan ang imong pag-uswag. Bantay ang imong kaugalingon, ingon man ang imong pagpanudlo. Buhata kini kanunay, kay niining paagiha maluwas mo ang imong kaugalingon ug ang mamati kanimo. Ang ato karong hisgutan mga igsoon, mao ang mga pamaagi aron ikaw ug ako mahimong maayong sulugoon sa atong Ginoong Hesukristo. Ang maayong sulugoon sa gipakita na sa atong Ginoong Hesukristo diha sa sulat ni Apostol Mateo, mga igsuon kos Ginoo ang maayong sulugoon, gantihan gayud sa Ginoo. Og gipakita mga igsuon kung unsa ang maangkon mabatunan sa maayong sulugoon sa panahon nga gihatag ni Ginoong Hesus ang maong sambingay, nasabtan kini iyang mga tinun-an, ug ikaw ug ako makasabot usab sa mga gipakita nga kahimtang sa mga taong maayong sulugoon ni Hesukristo. Ang maayong sulugoon mga kaigsuonan, ang mga gipiyal nga mga butang sa Dios, ang mga gipiyal nga mga trabaho sa Dios, miuswag, mitubo. Miingon si Jesus, maayo ug buutang nga sulugoon, dali sulod ambit uban kanako. Diha sa mga gipakita ni Ginoong Hesus nga mga sambingay, may tungod sa maayong sulugoon. Mga igsuon kos Ginoo, ang ilang trabaho miuswag. Ang mga trabaho matud pa sa atong Ginoong Hesus nakaganansya. Unya tungod kay nakaganansya ang maong trabaho alang sa kimayaan sa Dios, ang Dios mga kaigsuonan miganti sa mga maayong sulugoon. Apa niadtong tapulan, ligoy, walay batasan nga sulugoon, mga igsuon kos Ginoo. Una sa tanan, kusog kay nang mangwinta. Kini gipakita sa sambingay ni Ginoong Hesus ni anang maayong sulugoon. Og ang dili maayong sulugoon mga kaigsuonan, gisugo sa Dios ang mga anghel aron sa pagapos ni atong mga dili maayong sulugoon. Og matud pa, igatambog dito sa gawas diin magkagot iyang mga ngipon. So diha giklaro mga kaigsuonan, kung kita di ay dili maayong sulugoon, itambog yun di ay ang tao sa imperno.
So kinahanglan mga igsuon, dili ta musugot nga dili ta mahimong maayong sulugoon. Kinahanglan mahimo gyud tang maayong sulugoon ni Hesukristo. Og ilabi na gyud sa mga nagdumalag simbahan, labi na gyud sa mga pangulo sa mga kasimbahanan, og kadtong mga kaigsuonan nato nga dunay mga katungdanan diha sa simbahan. Dunay mga trabaho, kinahanglan ikaw ug ako ug kitang tanan nga nagtuog nag-alagad sa Dios maningkamot nga mahimong maayong sulugoon. Aron mahimong maayong sulugoon kang Kristo mga kaigsuonan, giatiman ta sa Dios karon. Iyatang tudluan, iyatang giyahan, iyatang pahinumduman aron mahimong maayong sulugoon. Si Apostol Pablo nagsulat ni ining maong mensahe alang sa iyang kaabag nga si Timoteo. Si Timoteo mga kaigsuonan, usa siya ka magwawali. Kay ang mga tao nga nagtuo sa Ginoo, usas mga basihanan nga gipakita ni Hesukristo alang sa mga taong nagtuo kaniya, mga tao nga nagbuhat. Kung ikaw ug ako nagtuo ta, usas mga basihanan ni Hesus, ang iyang gihimong basihanan nga muangkon siya nga magtutuo ta o tinuod tang nagtuo kaniya kung nagbuhat tas iyang mga buhat. Pero kung sa atong pagpuyos kalibutan pila na ta katuig nga nangalagad sa Dios unya wala ta magbuhat sa buhat ni Hesus, mga kaigsuonan, bisan lang sa usa lang kabuhat nga gipakita gibili ni Ginoong Hesus dias balang kasulatan, wala gyud ta ang mahitabo ana mga kaigsuonan, dili ta ilhon nga nagtuo ni Jesus. Ang taong ilhon ni Jesus nga nagtuo kaniya, tao nga nagbuhat sa mga buhat ni Jesus. So kinahanglan kitang mga Kristohanon dapat mga igsuon maningkamot, maninguha, manlimbasog aron mahimong maayong sulugoon. Kay ang maayong sulugoon gantihan sa Dios ug dili gayud laglagon, apan ang dili maayong sulugoon paggalaglagon sumala sa gipamulong ni Hesus. So mahimong kawang ang pagsimba, pagsakripisyo, paghalad, mahimong kawang ang tanan. Mahinungdan ikaw ug ako gidasig nga kinahanglan maningkamot ta. Ang atong pagpangalagad ubanan gayud natong pagpaningkamot. Bahala na ng uban mga kaigsuonan nga dunay mga doktrina nga ang kaluwasan dili angayang paningkamutan. Mga igsuon kus Ginoo samtang napatas kalibutan nanginahanglan ang atong kinabuhi ug paningkamot. Aron dili kita mahimulag sa tinuod nga mensahe sa kaluwasan, aron kita dili mahimulag mga kaigsuonan sa tinuod nga mga pagtulunan gikan sa Dios. Aron ato ning mahatagan og pagtagad mga kaigsuonan, ako nagdasig kaninyo nga inyohang ablihan ang inyohang Biblia ug basaha ang bersikulo 6 sa kapitulo 4 sa unang Timoteo. Nag-ingon ang kapitulo 4 versikulo 6 sa unang Timoteo, kung itudlo mo kini sa mga kaigsuonan, mahimo kang maayong sulugoon ni Kristo Hesus. Makita nila nga ikaw na matuto sa mga pulong sa pagtuo o sa matuod nga pagtulunan nga imong gisunod. Ang gipakita ni Apostol Pablo mga igsuon nga angay natong tutukan o angay natong tagaag pagtagad, mga igsuon ang pamaagi aron mahimo tang sulugoon or mahimo tang maayong sulugoon. Usa sa mga gipakita ni Apostol Pablo nga pamaagi nga mo resulta gyud nga mahimo tang maayong sulugoon. Nya atong hinumduman ang maayong sulugoon ni Kristo maoy maluwas, apan ang dili maayong sulugoon dili gyud malangit. Pagagapuson siya, unya itambog sa linaw nga kalayo. Unya kanang mga tawanan nakadawat na sa pagkamaayo sa Dios lamang bagulbulan kana bitang kwintador kayo. Maunay mga tao mga kaigsuonan nga dili makasulod sa gingharian sa langit. Na sila'y Dios, na sila'y Ginoo, pero ang ilahang mga gipanghimo supak sa kabubuton sa Ginoo. Mga igsuon, ang usa sa mga trabaho ingon nga kita mga sulugo ni Kristo kining pagtudlo. Mao na niingon si Pablo, itudlo mo kini sa mga kaigsuonan. Ikaw ug ako mga igsuon kus Ginoo do na gitay nakatunan. Ako moingon gyud ko nga do na tay nakatunan.
Laylahi man tuod ang atong mga nakatunan, pero dapat ato ning ipaambit sa uban. Apan kung dili nimo ni ipaambit sa uban, mahimo kang hakog nga Kristohanon. Kung unsa may imong mga nakatunan, ayaw na tagui, ayaw na idalo, ayaw ihikaw sa imong mga kaigsuonan, kay nanginahanglan sila sa imong mga nakatunan. Kay usa sa mga rason nga nung kinahanglan ta magkat-on og atong kabuoton nga duna gitay makatunan para duna tay itudlo sa uban. Sa panahon nga naatay nakatunan or naatay natudluan mga kaigsuonan, naanatas pagkamaayong sulugoon ni Jesucristo. Kay namuhat naman ta. Apan kung pila na katuig kita nga nahimong Kristohanon, kana bitang nanginahanglan gyapon ta nga bibibihon, agak-agakon, mura bitaw og kanang bibi pa nga kinahanglan pang ulog-ulogan aron madasig. Mga igsuon, ang mahitabo ana dili ka makabuhat og mga maayong butang. Kay ang mahitabo manggod mga igsuon sa tao nga kana bitang bibibihon diha sa pagtudlos pulong sa Dios, wa gyunay makatunan. So dinhi giklaro ni Apostol Pablo ang mga pamaagi aron mahimong maayong sulugoon. Una, kinahanglan ang atong mga nakatunan ato gyuning itudlo sa uban. Unya gisiguro ni Apostol Pablo kung unsay dapat natong makatunan. Miingon dinhi si Apostol Pablo sa bersikulo 6, ang dapat natong makatunan mga kaigsuonan matud pa sama sa nakatunan ni Apostol ni kanang kaabag ni Apostol Pablo, si Timoteo, sama nakatunan ni Timoteo. Ang nakatunan ni Timoteo, mga kaigsuonan, na matuto siya, buot ipasabot na bansay siya sa pulong pagtuo. Maunay iyang nakatunan. Sa iyang pagkakristohano, na bansay siya sa iyang pagtuo. Ang iyang pagtuo iyang gibansay. Maunay dapat usab nato untang tagaan o pagtagad nga bansayo na to atong kaugalingon sa pagkinabuhi diha sa pagtuo. Ang tao nga nagbansay sa iyang kaugalingon sa pagkinabuhi diha sa pagtuo mga kaigsuonan kus Ginoo, ang malig-on kaniya kining gitawag paglaom. Kay naaman siya'y pagtuo, atong hinumduman ang kahulugan sa pagtuo nga may paglaom kita sa mga butang nga dili nato makita. So importante mga kaigsuonan, ang atong kasing-kasing atong kinabuhi na matuto na bansay sa pagkinabuhi diha sa pagtuo o sa mga pagtulunan nga naas bala ang kasulatan. Uti pasabot, kitang mga Kristohanon, kitang mga nangalagad sa Dios, mga igsuon kus Ginoo, kinahanglan na agyutay nakatunang pagtulunan. Unya kanang mga nakatunan atong mga pagtulunan, maunay atong ipaambit og itudlo sa uban. Unya dunalay mga pahimangno, pahinumdom ang atong Ginoo pinaagi ni Pablo sa panahon nga naanatay nakatunan mga kaigsuonan, naanatay nahibaw-an nga mga pagtulunan, usas sa mga pasidaan, mga pahimangno nga gipakita sa Dios pinaagi kang Pablo, kinahanglan bantayan nato atong kaugalingon. Naanatay nakatunan, importanteng bantayan nato atong kaugalingon, kay kung naatay nakatunan unya wala nato bantay atong kaugalingon, ang atong nakatunan mahimong walay kapuslanan. Mao nang niingon si Apostol Pablo diha sa bersikulo 16, anak Timothy, bantay ang imong kaugalingon, bantay ang imong pagpanudlo. Ingon siya, bantay ang imong kaugalingon, ingon man ang imong pagpanudlo. Muingon ganita nga bantayan nato atong kaugalingon, ang masintro ana ang atong binuhatan. Unya, number 1 kinaiya, kay maumang gyunay ato ang kana bitang dili gyud nato mataguan sa matas mga tao, kanang ang atong mga binuhatan, ang atong mga kinaiya. Kung unsa gyud ang atong kinaiya, di gyud na
di gyud nato na ikatago sa mga tao, labi na gyud diha sa atong pamilya. Ikaw ug ako nailhan gyud ta diha sa tagsa nato ka pamilya. Nya kinahanglan nga kitang mga Kristohanon magmatngon niini, magbantay niini. Bantayan nato atong mga batasan, bantayan nato atong mga kinaiya, labi na sa atong mga kaubanan diha sa simbahan. Magmatngon ta nga atong gidaladala nga kinaiya gayud ni Kristo, kay maumanay atong naambitan sa dihang nahiusa ta diha kang Kristo, matod pa sa sulat ni Apostol Pablo sa Galacia kapitulo 3:27. Kinahanglan kinaiya ni Kristo ang makit-an sa mga tao ug sa atong Pinoy-anan. Kinahanglan ang batasan mapailubon, mapaubsanon ug matinud-anon kanunay sa pag-alagad sa Dios. Like ni Jesus Christ, like ni Apostol Pablo, nga matinud-anon, mapaubsanon, mapailubon sa tanang sitwasyon. Unya ingon siya dinhi, buhata kini kanunay kay niining paagiha maluwas mo ang imong kaugalingon ug ang mamati kanimo. So kung nuna natay nakatunan nga mga pagtulunan diha sa mga pulong sa balaang kasulatan, na natay nahibaw-an ang uban mga kaigsuonan, grabe na kamaster sa mga buluhaton diha sa simbahan. Apan ang problema kung dili mabantayan ang kaugalingon, kay maunay makapaluya pod sa uban. Kabantay mo nga dunay mga Kristohanon nga maayo unta siya nga pagka-Kristohanon kay aktibo kayo diha sa simbahan, sa mga buluhaton, sa mga kalihukan sa simbahan, always present. Apan ang problema kay ang mga nakatunag kahago sakripisyo diha sa tigumanan, nawa ang bili niini. Nganong mawala ang bili? Tungod kay ang kinaiya ug ang mga kanabitang batasan dili man haom sa balaang kasulatan, kanabitang makapapandol. Muna nga kitang mga Kristohanon dili gyud nato bitaw kanang pasagdan ang atong pagka-Kristohanon. Dili nato pasagdan ang ato ang kinabuhi, ang atong kaugalingon. Kinahanglan monitoron nato ni kanunay, bantayan nato ni kanunay, bantayan nato atong batasan, ang atong kinaiya, ang atong mga binuhatan, bantayan nato sa paagi nga maningkamot ta nga mahisama gayud ta sa kinatibuk-ang kinaiya nga gipakita sa Biblia, sumala sa gipakita ni Jesus. Ang pagkamapaulobon, pagkamapabsanon, ug ang pagkamatinud-anon sa iyang pag-alagad sa Dios. Maunay atong tinguhaon mga igsuon kos Ginoo. Diha sa bersikulo 1, sa bersikulo 6 mga kaigsuonan, ang gipakita dinhi nga kinahanglan nga mamatuto gyud ang tao sa pulong sa pagtuo og sa matuod nga mga pagtulunan. Ang matuod nga pagtulunan mga kaigsuonan naghisgot ni sa insaktong doktrina, kana bitawng doktrina nga naa sa Dios Biblia, aron makatudlo ta mga kaigsuonan sa mga tao, labi na gyud sa mga nagdalag mga simbahan o sa mga pangulo sa simbahan, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, aron makatudlo siya. Igsuon ko sa Ginoo kinahanglan bantayan niya ang mga tinuod nga doktrina. Kay kung dili man gud ta magbantay sa tinuod nga doktrina ang mahitabo mga kaigsuonan, dili ta mahimong maayong sulugoon, kay dili naman mauon niya ang ato ang itudlo. Daghan nga mga tao nga nagtudlo mga kaigsuonan, dili na mao ang doktrina, dili na matuod ang doktrina. Kini mga igsuon na sinatian ni Apostol Pablo sa ubang mga kasimbahanan sa Efeso. Gani gisulat niya kini diha sa Timoteo kapitulo 1 bersikulo 3. Ingon diha mga kaigsuonan kos Ginoo, sama sa gihangyo ko kanimo samtang nagpadulong ako sa Macedonia, gusto akong magpabilin ka sa Efeso kay may pipila ka mga tao nga nanudlo og mga pagtulunan nga sayop.
o kinahanglan nga pahunungon mo sila. Ang pulong mga kaigsuonan nga matud pa ni Apostol Pablo diha sa atong gibasa kapitulo 4:6 nga matud pa, ikaw na matuto sa mga pulong sa pagtuo o sa matuod nga pagtulunan nga imong gisunod. Kinahanglan nga kitang mga Kristohanon, mga kaigsuonan kus Ginoo, labi na gyud sa mga nagdalag simbahan, kinahanglan magbantay mahitungod sa doktrina. Kinahanglan gyud ka antigutang mubarog kay dunay mga tao nga magtudlo na og dili mao nga doktrina, sayop nga doktrina. Kinahanglan mga kaigsuonan nga kinahanglan gyud nga kantigutang mubarog, kantigutang magkat-on sa mga insaktong doktrina nga naas bala ang kasulatan. So dapat gyud nga magtuon ta. Kay dili man ta kasiguro nga insakto ang atong doktrina kung wa ta magtuon sa Biblia. Mao bitaw na niingon si Pablo mga kaigsuonan diha sa bersikulo 13. Tanawa sa bersikulo 13 sa unang Timoteo kapitulo 4. Pagkugi sa pagbasa sa kasulatan at ubangan sa kadaghanan, ingon man sa pagwali o pagpanudlo hangtod nga muanha ako diha. Magkugi. Mga igsuon kanang pagkugi sa pagbasa sa kasulatan o pagwali o pagtudlo, mahimo lamang kugihan ang tao sa pagwali, mahimo lamang kugihan ang tao sa pagtudlo kon kugihan siya sa pagtuon. Kon ang mga pangulo sa simbahan, ang mga nagdumalag simbahan, kugihan gani na nga mutuon, kugihan gani na nga mamalandong, kugihan gani na nga makigsulti sa Dios, kugihan yun ang muwali, kugihan yun na nga mutudlo. Mailahan nimo ang mga pastor o mga pangulo sa simbahan nga kugihan nga magampo, kugihan nga magtuon sa pulong sa Dios, kay dili na sila makapugong sa ilang kaugalingon. Muwali gayud na sila, mutudlo gayud na sila, pero ni adtong dili kugihan sa pagtuon, dili kugihan sa pagpakigsulti sa Dios, tapulan ng muwali, tapulan ng mutudlo. Munang kabantay mo nga dunay mga magwawali kaniadto nga grabe ka dasig nga muwali, grabe ka dasig nga mutudlo, pero takulahaw lang, dili na sila mo kanang mubalibad na kung pawalihon, mubalibad na mga kigsunan kung pagtudloon, kay ang hinungdan wala na di ay tuon-tuon, wala na di ay magbasas Biblia, talagsa na kaayong muablis Biblia. Mana niingon si Apostol Pablo, pagkugi kanunay sa pagbasa at ubangan sa mga tao ug pagtudlo ug pagwali. Pero sa ako nang gikaingon mga kaigsuonan, ang source aron mahimo tang kugihan sa pagwali, ang pamaagi aron mahimo tang kugihan sa pagtudlo, dapat kugihan sadtang mutuon. Dapat kugihan tang mutuon mga kaigsuonan sa pulong sa Dios. Aron mahimo tang kugihan og dili ta mahimong tapulan, kinahanglan ka antigutang mo manage. Naagi tay time management. Oras sa imong pagbasa ayaw gyud na ihatag sa bisan unsang butang. Dapat ang oras sa pagbasa imo gyud nang ihatag sa pagbasa. Kinahanglan na atay self-discipline. Kinahanglan na atay tagsa-tagsa ka disiplina. Disiplinahon gyud naton tong kagalingon nga kung oras na gani sa pagbasa, oras na gani sa pagampo, oras gani mga kaigsuonan sa pagsimba, buhaton gayud nato ni sumalas atong nabatasan. Kay kung dili nato nabuhaton mga kaigsuonan, mahitabuan na ang resulta ana di nakaganahang muwali, di nakaganahang mga kaigsuonan nga mutudlo. Kabantay mo nga daghang kay mga Kristohanon mahadlok pawalihon, mahadlok patudloon, kay ang ilhanan ana, ang hinungdan ana
dili kay maulawon sila. Wala ra gyud tuon-tuon. Mao man na ilanan sa mga taong wa gyud basa-basag Biblia. Padad-an nag Bible study, di ba? Daghan na kayong panumangil. Daghan kay nagrason. Pero ang tinuod nga pag panumangil o rason o hinungdan nganong dili mo tudlo or dili mo wali, tungod kay way tuon-tuon, way basa-basa. Kumusta naman siguro ta sa atong pagka-Kristohanon? Nagmainiton ba ta sa pagbasa sa pulong sa Dios? Nagmainiton ba ta sa pagbasa sa pulong sa Dios? Kung mainiton ta sa pagbasa sa pulong sa Dios, kung mainiton ta sa pagbasa o pagtuon sa Biblia, mga kaigsunan kus Ginoo, di gyud mahitabo nga di gyud ka makawali. Makawali gyud ka. Mao bitaw nang si Apostol Pablo, nakita niya si Timoteo nga dunay kana bitaw potensyal siya nga mahimong magwawali. Dili na tungod sa gasa lamang, kundi tungod na kay si Timoteo nagbasa nas Biblia bisan pas iyang pagkabata. Mao na gipakita ni Apostol Pablo sa kinabuhi ni Timoteo diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Ingon si Apostol Pablo, nasayod ako nga sikad sa imong pagkabata nagbasa na kas balaang kasulatan ug mao kini ang naghatag nimog kaalam. Nakabantay si Apostol Pablo nga maalamon si Timoteo ug iyang gidiskubre ug iyang giutingkay unsa hinungdan nganong naamay kaalam si Timoteo. Ang hinungdan di ay nganong naay kaalam si Timoteo, kaalam nga wala sa uban tungod kay si Timoteo nagbasa di ay balaang kasulatan. Daghan nato karong mga ginikanan nga ang nangandoy nga ang ilang mga anak mahimong malamon. Pero wala nila pabasa ang Biblia. Wala nila panguluhi sa pagbasag Biblia. Ang mahitabo mga kaigsuonan, walay kapuslanan. Mahimo na noong walay kapuslanan ang kanabitang pagdasig sa ginikanan ngadto sa mga kabataan. Kay ngano man di naman maalamon. Kabalo ba mo sa mga batanon nga dili maalamon? Dili na sila pasulti. Dili na sila dili na sila patudlo. Kung imo na silang rebukeon, kasilagan ka, dumtan ka. Mao na nga ang bata o ang batanon mga kaigsuonan nga wala tudlo igiyahis bala ang kasulatan, malayo na sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios nga atong gilagaran. Aron dili ta gustong aron kining ato ang tinguha nga dili ta gustong malayo ang atong mga anak sa kaluwasan, naa nato ang kanabitang naa nato ang trabaho, tudluan o giyahan panguluhan nato sila sa pagbasa sa balaang kasulatan. Naingon si Pablo mga kaigsuonan nga kinahanglan itudlo mo kini. Kato mga doktrina, mga pagtulunan nga atong nakatunan, ato nang i-share nga tos uban. Mga igsuon kos Ginoo. Lamang sa atong pag-share, kinahanglan likayan nato ang mga hinimo-himo nga mga pulong, mga wali. Maunay giingon ni Apostol Pablo mga kaigsuonan kos Ginoo sa unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 3. Ingon siya dinhi nga sama sa gihangyo ko kanimo samtang nagpadulong ako sa Macedonia. Gusto kong magpabilin ka sa Epeso kay may pipila ka mga tao nga nanudlo og mga pagtulunan nga sayop. Kinahanglan nga panungon mo sila. Sultihi sila nga dili na mutuo ni anang hinimo-himo nga mga sugilanon ug tag-as nga mga listahan sa mga ngalan sa mga katigulangan. Makahatag lamang kini og higayon og panaglantugi og dili makatabang sa plano sa Dios nga nahibaluan pinaagi sa pagtuo. So diha giklaro mga kaigsuonan kos Ginoo nga aduna nay mga tao nga nagsunod gyud sa dili mao nga pagtulunan. Usa sa mga ilhanan, dunay mga tao nga nagsimbag Dios
daghan kay listahan, tag-as kay mga listahan sa mga ngalan sa mga taong mga tigulang or mga taong ngalan sa mga taong nangamatay na. Kay nganuman ang katong mga ngalan sa mga taong nangamatay na ay mga nagtudlo sikad pas panahon ni Pablo nga kinahanglan dadon to nilag pamisa. Dadon to nila og kana bitang ampo. Kung sa imuhang pagkakristohanon nagampo ka sa Dios alang sa mga taong nangamatay na, nagtuo na ka sa sayop nga doktrina. Dili na insakto ang imong doktrina. Dili na maoy gitudlo sa Biblia. Kung kristohanon ka, nagampo ka sa Dios alang sa mga tigulang or sa mga taong nangamatay na, dili na mao nga doktrina. Nya, kung imong lantawon daghan kay mga tigumanan o simbahan nga maunay atong makitaan nga sigig daladala anang mga listahan sa mga taong nangamatay na. Unya, ang gipakita sa Biblia mga kaigsuonan katong mga taong nangamatay na, wala na toy kana bitang pag-asa pa. Kay ingon ang Biblia, kalimtan na to sila sa hingpit. Kay natapos naman ang tanan nila. Dili na to mistil pang iampo para maluwas sila. Kay kung maunay doktrina mga kaigsuonan nga ang mga nangamatay kinahanglan iampo para maluwas, magtigom na lamang kag kwarta, magtigom na lamang tag kwarta para dunay magampo sa tuwa. Sa panahon nga mamatay ta, naay mga kwarta nga atong ibilin sa mga tao, isweldo sa mga tao aron naay mag-aampo sa tuwa. Mao na nga daghan nga mga doktrina sikad pa sa unang panahon ni Apostol Pablo nga dili na mao. Unya sa diha nga naa natay nakatunan nga mga pagtulunan, mga kaigsuonan kos Ginoo, kinahanglan dili nato wad-on kining tambag ni Apostol Pablo. Diha sa unang Timoteo kapitulo 1 versikulo 5. Nganong kinahanglan ta mga kaigsuonan nga makakaton? Kinahanglan ta mga kaigsuonan nga makapadayon aron bitaw mapuslano na atong ginabuhi. Usa sa mga gikinahanglan maoning gisgutan ni Apostol Pablo sa bersikulo 5. Ang tuyo niining maong pahimangno mao nga magbaton kamo gugma gikan sa putli nga kasing-kasing og limpyo nga konsensya og tinuod nga pagtuo. Sa mauni mga gikinahanglan sa usa ka magwawali, usa ka magsasangyaw labi na gyud sa mga taong nagdumala nag mga simbahan. Kinahanglan dili nato ni kalimtan sama sa gibuhat ni Apostol Pablo nga padayon niyang gitabangan si Timoteo nga mahinumduman ni at Timoteo mga kaigsuonan kos Ginoo nga kana bitang naagyod siya'y tinuod nga gugma ug doon na say putli nga kasing-kasing ug doon na say limpyo nga konsensya ug tinuod nga pagtuo. Ang problema mga kaigsuonan mauni problema. Naay mga tao nga pahimangnuan, naay mga tao nga walihan sa tinuod nga doktrina, sa tinuod nga mga mensahe. Ang problema mauni, dili sila mudawat. Ang ilahang mabutang silang una-una, dili maayo. Puro noon negatibo. Kung ang huna-una sa tao puro negatibo, ang panghuna-huna ana mga kaigsuonan puro mga pagduda. Mao nay mga problema mga kaigsuonan dili pareho bitaw ni Timoteo. Si Timoteo gitudluan, gipahimangnuan, giwalihan. Mga igsoon gitudluan o gigiyahan ni Apostol Pablo. Unya ang nakanindot mga kaigsuonan nga gitudlo ni Apostol Pablo mga kaigsuonan alang ni Timoteo aron mo lampos gayud si Timoteo sa pagwali ug pagtudlo sa mga pulong sa Dios nga mo'y gikinahanglan sa iyang mga kaigsuonan.
Ingon si Apostol Pablo, ang tuyo ni ining maong pahimangno mao nga magbaton kamo gugma gikan sa usa ka putli nga kasing-kasing, limpyo nga konsensya ug tinuod nga pagtuo. Maunay rason, maunay katuyuan nga nung kinahanglan tang pahimangnuan aron naatay mabatunan nga gugma nga gikan sa putli nga kasing-kasing ug makabaton pagyud tag limpyo nga konsensya ug tinuod nga pagtuo. Maunay rason nga nung kinahanglan tang pahimangnuan, kinahanglan tang rebyukon, kinahanglan tang badlongon. Ang problema mao ni daghang mga tao nga kung pahimangnuan, badlongon, mga igsoon tudluan, magnegatibo na hinuon. Dunay mga tao makadungog mo wali mga kaigsuonan, magnegatibo na. Unya sa dihang magnegatibo, magduda na noon. Unya ang mahitabo, dili na mahimong maayong magtutudlo. Dili na mahimong mahimong maayong sulugon ni Jesucristo. Kay dili naman makaantigong motudlo ang mga taong magnegatibo. Mao na kung tudluan ta, giwalihan ta, maigo matagdili, masakitan matagdili, dapat madinawaton ta. Kay ang rason nga nung gipahimangnuan ta, ang rason nga nung kinahanglan tang walihan, rebyukon og tudluan, badlungog sawayon, aron naatay kasing-kasing nga putli og ang atong konsensya malimpyo og makabaton tag tinuod nga pagtuo. Sa bersikulo 7 mga kaigsuonan kos Ginoo, sa kapitulo 4 sa unang Timoteo nag-ingon ang bersikulo 7. Apan likay ang mga himong sugilanon nga dili angay isugilon, hinunoa bansaya ang imong kaugalingon sa kinabuhing Dios noon. Alang sa mga magwawali o sa mga pangulo sa simbahan, likay ninyo ang pagpangahoy og mga wali sa mga kanabitang ilabi na sa YouTube o sa mga wali nga naa sa gawa sa nasod. Kay usas mga problema pod kining mga magwawali or mga magtutudlo, nangahoy silag mga wali diha sa wali sa YouTube, even sa social media. Wagi problema unta mga kaigsuonan kung manguhag wali diha sa mga nagwali na, kung haom ang kahimtang sa inyong giwalihan. For example, ang imuhang gitudluan, ang imong giwalihan naas kawaladon or naas kaluyahon, unya mamulot ka anang mga wali diha sa social media, unya kasagaran ang imo pagyong gipanguhaan katong mga naa sa gawa sa nasod nga mga wali, lahi man og kahimtang ang gawa sa nasod og ang atong Pilipinas. For example, ang kahimtang sa syudad, ang kahimtang sa mga tao nga nasa syudad, lahi og kahimtang sa mga tao nga naa sa bukid. But ipasabot, lahi ang mga gikinahanglang pulong o mensahe alang sa mga tao nga nasa syudad kaysa mga tao nga nasa bukid. Ang problema mao ni, kung ang tao nga nagdumala or ang pastor o ang mga pangulo nga nagdalag simbahan sa kabukiran adto mangahoy og mga wali didto mga tao nga naa sa syudad, dili haom ang mga panginahanglan. Maunay usas mga problema sa mga magwawali. Munang diri sa itong programa, wala nato batasana ang pagpangahoy og mga wali diha sa social media. Dapat magwali ta tungod kay nakadawatag mensahe gikan sa Dios. Na malandong gyud ta. Mituon gyud ta. Nakigsulti gyud ta sa Dios. Kay ang mahitabo mga kaigsuonan, kon magwali ta nga dili haom sa mga panginahanglan sa mga tao, ang mahitabo sa mga wali mahimo na siyang tinumo-tumo kay dili man siya gikinahanglan sa mga tao anang imong giwalihan. Mao bitaw na nga ang usa ka magwawali kinahanglan gyud nga masayod sa tinuod nga kahimtang sa tao. Kinahanglan ka antigo siyang maniid. Kinahanglan ka antig mo makailas siya unsay gikinahanglan sa mga tao.
ug maunay iyang pangayuag mensahe sa Dios nga maoy tag-iya sa tanan. Unya ang sulat ni Apostol Pablo dunay mga pasidaan, dunay mga sugo, usas mga sugo nga kinahanglan likayan nato ang mga hinimo-imong sugilanon. Kinahanglan ato gyud nang likayan. Unya bansayon nato atong kagalingon sa kinabuhing Dios nun, dili sa kinabuhing relihiyoso. Kinabuhing Dios nun. Otso, may kapuslanan ang pagpaugnat sa lawas apan ang espirituhanong pagpaugnat mapuslanon alang sa tanang butang kay makahatag man kini kanatog kinabuhi karon og sa umalabot. Tinuod kini nga panultihon nga angay dawaton og tuuhan sa hingpit. Ang buot ipasabot ni Apostol Pablo kanang pagpaugnat sa espirituhanong bahin sa atong pagpangalagad sa Dios, kana bitaw magtuon tag Biblia. Magtuon gyud tag Biblia. Si Timoteo, mga kaigsunan, ang gipakita sa sulat ni Apostol Pablo alang sa kinabuhi ni Timoteo. Kusog kaayong mubasa si Timoteo og Biblia. Kusog kaay siya nga magbasa. Maunay dapat natong pangayoon sa Ginoo. Lord, tabangi ko, dasiga ko sa pagbasag Biblia. Hatagi ko kasing-kasing. Hatagi ko og kasing-kasing nga mahigugmas Biblia. Dapat ang Biblia mahimo natong close friend. Wa tay laing close friend kundili ang Biblia. Mahimo dapat natong suod nga higala ang Biblia. Nga bisag asa ta kanunay tang makigsultis Biblia. Basahon gyud nato ang Biblia. Niya sa bersikulo 8 nag-ingon, bersikulo 10, tungod niini nang limbasog ug naghago kita pag-ayo, naglaom kita sa buhing Dios nga maoy mangluluwas sa tanang tao labi na ni adtong nagtuo. So usas ato agyong sintro mga kaigsunan aron mahimo tang maayong magtutudlo. Una sa tanan, dapat natay kadasig sa pagtuon, dapat natay kadasig sa pamalandong sa pulong sa Dios. Ug mao nay atong pangayoon ngadto sa Ginoo nga Lord, dasiga ko sa pagtuon, dasiga ko sa pagpamalandong sa imong mga pulong, dasiga ko sa pagwali. Actually, kung naakay nakatunan nga mga pagtulunan, maunay muduso nimo aron dasig kay kang muwali, dasig ka kay mo tudlo. Pero kung wa kay nakatunan, kay wa tay tuon-tuos Biblia, kusog na kaitang mubalibad sa mga buluhaton ni Kristo. Labi na gyud sa pagwali, labi na gyud sa pagtudlo. Sa bersikulo 11 hangtod sa bersikulo 16 ato ning tagaan o pagtagad. Mga kaigsunan, kinahanglan lang kong muhunong ani nga bersikulo tungod kay unyang taud-taud doon ako'y lakaw. Ato raning balikan kining maong mensahe inig kagabi. Ato laning sumpayan. Unya sa pagkakaron ato sa ning kanang ihunong diri sa bersikulo 10 pag-abot sa bersikulo 11 hangtod sa bersikulo 16 ato ning humanon unyang gabi. Og mag-ampo ta sa dili pa ko manamilit og ako gyung idasig ngadto sa matagusa nga mangayo ta sa Ginoo ug kadasig sa pagbasag Biblia. Mangay ta sa Ginoo og kadasig sa pagtipig sa pulong sa Dios. Ako mga pagdasig kaninyong tanan, himo ang close friend ang Biblia. Wa na kay laing dapat close sa imong kinabuhi kundi ang pulong sa Dios. Ang gampo ta, amahan na mo nga Dios nga makagahom, nagpasalamat kami sa imong nga pulong. Nga imo kaming gigiyahan o gitudloan unsaon aron mahimong maayong sulugon sa mga buhaton nga imong gibilin o gisalig kanamo. Usa nga among gikinahanglan nga among nakatunan karon nga among i-apply sa among kinabuhi ang pagtuon sa imong mensahe, ang pagpamalandong kanunay sa imong pulong.
Busa dasiga kami kay wala mi mahimo kun wala ka. Among gideklara ng imong pagkamaayo ug ang imong pagkamatinud-anon kay gihimo mo man kaming matinud-anon sa mga pamaagi nga imong gibilin kanamo. Busa among tuuhan, among lauman ang imong pagpanalangin kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Kini igsoon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless og maayong udto sa tanan. Pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus magahalay mga pagday mag-aawit kanimo amahan ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.いらっしゃいませ。